atong ipadayon karon kining atong pag kat-on sa Westminster Confession of Faith chapter 3 section 1 o particularly 1B o atong nahuman katong 1A nga matud pa niini, God from all eternity did by the most wise and holy counsel of his own will freely and unchangeably ordain whatsoever comes to pass. So kanang nahuman nato og lecture og atong ipadayon kini sa niining orasa og mato dinhi, yet so as thereby neither is God the author of sin, nor is violence offered to the will of the creatures, nor is the liberty or contingency of second causes taken away, but rather established. So dinhi kita karon sa negation kung unsa mga butang ginigar dinhi sa atong confession may tungod sa decree or dekrito sa Dios. Ang ginigar dinhi dunay pipila ka mga butang. Unang-una kining accusation o objection sa mga tao that God is the author of sin. Dayon, that violence is offered to the will of the creatures. Ang pasabot niini nga ang Dios maoy nagbutang og dautan nga tinguha o dunay violente nga violence nga na dunay gi-violate, no, gi-violate sa Dios ang huna-huna o ang kabubuton sa iyang mga binuhat. Dayon ni katulo nga nawala ang contingency sa second causes. So kining tulo ka mga butang may atong isgutan karon. Una, ang objection batok sa God's eternal decree mao nga unang-una nga ang tao daw dili maoy mabasol sa sala sa dihang makasala ang tao, dili ang Dios mo'y mabasol. Pananglitan, si Judas nga mo'y nagbudhi kang Hesukristo, ang iyang pagbudhi batok kang Ginoong Hesukristo dili angay nga ibasol kaniya kay ang Dios man maoy nagdekrito nga si Judas mo budhi o betray sa atong Ginoong Hesukristo. Si Pedro nga iyang gidinay si Jesus Christ katulo, no, sa wala pa mo tuga o kang manok gidikri na daan sa Dios nga mo iyang ipanghimakak si Hesukristo or ang Antikristo nga moabot sa kalibutan ug nagabot na ug ngani ang atong Westminster Confession di moy atong pagtulun-an nga ang Santo Papa maoy nahimong embodiment or ang papacy, ang papado moy embodiment sa anti-Christian spirit. So dinhi usab ang kasagaran nga objection nga sa ato pa ang tanan ni ana dili angay nga ang tao nga nagahimog dautan o nagapakigbatok sa kang Ginoong Hesukristo nga maoy basulon gumikan kay ang iyang pagpakigbatok batok sa Ginoo labi ni sa Antikristo or sama sa gihimo ni Judas o nga pagbudhi o sama sa paggalimod ni Pedro kang Ginoong Hesukristo. Kanang tanan dili mabasol kanila matud pa sa objection gumikan kay anyway gitakda naman nga daan sa Dios kini nga may tabo. Now kini nga kana nga
objection mga kaigsunan. Gipang gitubag gana sa balang nga sulatan. Unang-una, ang atong tubag ni ana, ang Dios dili gayud siya mo pakasala batok sa iyang kaugalingon. Munay unang-una ibutang nato sa atong kaugalingon. Dili pwede nga pakigbatukan niya ang iyang kaugalingon kay ang sala mao man ang pagpakigbatok sa Dios. Ug tungod kay ang Dios balaan, dili pwede nga ang iyang mga plano, ang iyang dekreto, ang iyang foreordination or ang iyang council mahimong unholy or against holiness, mahimong sinful ang iyang decree. Unang-una, holy siya, balaan siya, ug dili siya makadecree og mga butang nga kabatok sa iyang pagbalaan. That's why ang atong confession unang-una gisulti nga ang iyang pagdekrito gikan sa eternidad was most holy or most wise and holy. Una gyud ang gibutang sa atong confession aron nga matubag kining akusasyon nga ang Dios mao nagdecree og sinful ang iyang decree og unholy ang iyang decree. Siya nang nagdecree siya og sala, unholy nga mong decree, unwise ang mong decree. Apan unang-una ang decree holy, unang-una is holy ug wise. Kanang duha kinahanglan munay atong itubag sa maong objection. Ikaduha nga objection mo kini nga ang definition gyud sa sala, no? Ang definition sa sala mo kini nga mo kani ang pagdili pagsunod o dili pag uyon sa kabubuton sa Dios or sa iyang kagustuhan, or ang buot pasabot sa sala nga musukwahi gikan sa gikahimutan sa Dios. Mo kana ang sala. Now, unang-una, dili ang Dios wala gyud siya musukwahi sa iyang kabubuton. Sa dihang nag-decree siya sa sala o sa pagpakasala ni Adan ug ni Eva, wala siya musukwahi sa iyang kaugalingon. So, sa dihang gidecree niya, usag gyud kapag decree nga wala musupak sa iyang kaugalingon. So, wa siya makasala sa iyang kaugalingon. Gumikan kay todo nga adunay todo nga agreement sa iyang konseho o sa iyang panambagon. Walay disagreement sa iyang kaugalingon. Kung dili adunay todo nga agreement sa iyang kaugalingon sa iya o in relation sa iyang kaugalingon, sa dihang nagdecree siya mahitungod sa sala o mahitungod sa pagpakasala dinhi sa kalibutan. Busa walay disagreement, walay variation, or walay pag against or pagpakigbatok sa iyang kaugalingon. Kinsa man diwa man siya makasala sa iyang kaugalingon kay wala man siya makigbatok sa iyang kaugalingon sa nagdecree siya. Kay ang buot pasabot sa sala ang pagpakigbatok sa Dios. Now, sa dihang naghimo ang Dios og decree, wala siya makigbatok sa iyang kaugalingon. Samantala ang pagpakasala sa Dios, batok sa Dios, mao man ang pag-disagree or pagpakigbatok, pag-oppose sa will sa Ginoo. Whereas kining iyang pag-decree, no, adunay 100% agreement sa iyang kaugalingon.
So wala siya makasala sa iyang goal, dili sinful ang iyang decree. Na ikatulo usab mo ni, sa diya nga mogisgot kitag pagpakasala, adunay nakasala ug adunay nasalaan. Ang but pasabot nato, dunay argrabyado ug dunay naargrabyar. Kana ang pagpasabot sa sala. Ang argrabyado kadtong nakahimo og dautan, ug ang iyang dautan nga nahimo, no, batok sa naargrabyar, no. Ah, ang naargrabyar mao ang Dios, o ang argrabyado mao ang nakasala batok sa Dios. Now sa pagdikri sa Dios walay argrabyado. Kinsa man ang naargrabyar sa Dios, kinsa man ang iyang nasadaan, wala. Siya lang sa iyang kagalingon. Busa dili sinful ang iyang pagdikri. So mauna siya nga ang Dios dili ang author sa sala. Dili siya mao ang tagpagpasiugda sa sala. Now, sa diha mong ingon kita nga ang Dios dili mao ang nagpasiugda sa sala, dili ang author sa sala. Wa nato isulti nga but pasabot nga gidinay nato nga siya mao ang nagdetermine unsa ang sala o dili sala. No? Kahibalo kita nga ang Dios nagdetermine unsa ang makasalanan or sinful, o siya pod ang nagdetermine kung unsa ang non-sinful. Now, sa dihang si ang Dios mo'y determinant sa sinful or sa sinfulness, sa wickedness, sa evil, sa bad. Wala nang pasabot nga bad na pud siya. Wala man nagpasabot nga evil siya. Wala magpasabot nga siya ang author sa sala. Siya lang ang nag-identify kung unsa ang sala ug dili sala. So sa diha nga ang Dios nag-decree, siya lang ang nag-identify, o apil sa gidikri niya ang pag-identify sa mga butang nga makonsider nato nga sinful. O busa dili ang Dios sinful. Kay in the first place, wala man siya nasad-an. Kinsa may lain nga iyang nasad-an. Kay meaning sa nasad-an, usa ka personahe o usa ka being nga diin adunay balaod nga sa dihang makalapas ka ni ana nga balaod, nakalapas ka sa maong naghimo sa balaod. Now ang Dios may naghimo sa balaod. Kinsa man nailain nga naghimo sa balaod, kay ang kasalanan daw matud pa sa Bible is the violation of the law. So ang Dios walay balaod nga diin siya subject niini, kay siya mismo ang balaod. No, adunay mga theological positions nga nagatudlo nga ang Dios subject sa balaod, nga ang Dios, no, dunay mga balaod nga nagilatag, og ang Dios mismo ubos ni ana nga balaod. So matud pa sa maong theological position nga ang Dios obligado ang Dios, obligado nga mosunod sa mong balaod gumikan kay lagi mas taas pa man og otoridad ang balaod kay kaniya. Pero kana dili kana biblikal, kana nga panglantaw makit-ana sa katudloan sa Greek philosophers pananglitan. Kay sa Greek philosophy, what is eternal ang law. Unya ang gods para sa kanila, itong mga dioses nila, obligado nga mosunod niya nga balaod. Kung pananglitan, mo trespass sila, mo violate niya nga balaod,
So nakahimo sila og bad kay lagi ang balaod mas dako pa man og otoridad kay kanila. Now, sa ang balang kasulatan dili kana maoy gitudlo sa atong balaan nga kasulatan. Kay sa balaan nga kasulatan ang Dios mismo maoy balaod. Unsa ang iyang gisulti, balaod na. Siya ang balaod. Ang tanan nga moupos kaniya nakasala. O dili siya detached sa balaod kay siya ra mismo ang balaod. So busa kinsa man ang iyang salan nga siya mao man ang balaod. Ang iyang kugalingon mo naman ang law, mo man ang balaod, mo ang ah, commandment, ang iyang will mo ang commandment. So kinsa pa may laing masalan niya nga siya man ang balaod. Ang atong gi-affirm dinhi mao nga God is the determinant of sin. God is the one who determines what is sin and what is not. So siya ang ga-determine ug busa ang sala makomitar lamang sa non-God, no? So kini nga pagtulunan subay usab kini sa logic nga ang God kung moingon ka God siya ang balaod ug busa dili pwede mahimo siyang non-God kay ang non-God ang nga kining existence nga ang pag-exist as non-God kana ang kahimtang diin adunay posibilidad nga makasala batok sa Dios kay non-God naman. So dunay possibility sa sin kung outside na sa Dios kay naa na masalaan. Now ang Dios tungod kay God man siya di siya makasala kay kang kinsa man siya makasala. O ang makasala lang ang creature lang gikan sa angels paingon sa mga tao. So ang sala makumit lamang kana sa mga angels o sa tao. Busa dili tinuod nga God is the author of sin. Ang tinuod nga God is the determiner of sin or determinant of sin. He is the determinant of what is sinful and what is not sinful, what is holy, what is just, what is good, and what is evil. Naa kaniya siyang nagdetermine ana. So ang Dios dili pwede nga matawag nga siya ang nagapasiugda sa sala. Ang nagpasiugda sa sala ang tao ug si Satanas. The moment nga sila mi-oppose wala ni conform sa Dios, nakasala na sila. Kana ang rason nga ang author hinuon sa sala kadtong nakasala mo'y author sa sala. Ang author sa sala kadtong nikomitar niini, dili kadtong nasad-an niini. So mo abanti kita, no? Pero sa dili pa nato abanti, ato daan nga i-quote kining bersikulo diri sa James chapter 1 verse 13 and ambak sa 17. Matud pa niya diri, let no man say when he is tempted, I am tempted of God, for God cannot be tempted with evil, neither tempteth he any man. Every good gift and every perfect gift is from above, and cometh down from the Father of lights, with whom is no variableness, neither shadow of turning. So ang pasabot dinhi nga ang tao dili siya pwede nga iyang i blame ngadto sa Dios nga ang Dios sa diha makasala siya nga ang Dios mo'y nagatintal kaniya kay dili gyud mo tintal ang Dios. So adunay kabubuton ng tao nga wala puwersa ang iyang kabubuton.
walay Dios nga mo'y nagtuklod kaniya sa diha magpakasala ang tao, dili pwede nga iyang ibasol sa Dios ang iyang pagpasala. Ang Dios mo'y nagtintal kaniya, kay ang nagtintal kaniya siyempre ah, ang yawa or ang nagdani kaniya mong tentasyon o ang iyang unod maoy naga crave sa sinful na action. Busa dili ang Dios mo'y gahimo ni ana. Siya mo'y gahimo, siya nadala tungod sa iyang mga pangibog. Naibog siya. Dili ang Dios mo'y naibog. Siya mo'y naibog. O dili ang Dios mo'y maninintal. O dili siya maninintal ang tentasyon mao ang yawa or mao ang mga butang nining kalibutan. O sa verse 17, every good gift and every perfect gift is from above and cometh down from the Father of lights, with whom is no variableness, neither shadow of turning. So, ang Diyos, tawagan niya Father of lights. Wala gayoy darkness diya kaniya. Dili siya mo'y father of lies, kundi si Satanas may father of lies. Siya ang father of lights, amahan sa mga kahayag. O wala siya pagbaryable, dili siya mo mausab-usab. O wala siya dili siya mo supak batok sa iyang kaugalingon. So napupod nasa unang Juan kapitulo 1 bersikulo 5, this then is the message which we have heard of him and declare unto you, that God is light and in him is no darkness at all. So ang kangit-ngit dili diha kaniya, kay siya kahayag man. God is light, sama sa atong diskutan that God is love. Dinhi God is light, dili pwede balihon nga light is God. So dili siya wala siya kining kangit-ngit, way kangit-ngitan diya kaniya. So ang kangit-ngitan mo ang absence of light. So kana ang meaning sa kangit-ngit. Now karon ang Dios dili pwede nga ang sala kay iya man sa kangit-ngit. Ang kangit-ngit mao nga nagsumikad kana sa non-conformity sa will sa Dios or sa nature sa Dios. Sa dihang mo rebelde ang tao o ni-rebelde gyud ang tao panahon ni Adan ug Eva ug ang iyang mga descendants sa makanato, mga rebelyoso kaayo. Of course, ni-rebelde si Satanas batok sa Dios. The moment nga ni-rebelde sila, gidetermine sa Dios nga ang tawag ni ana is darkness, rebellion. Now, so ang Dios dili makarebelde batok sa iyang kaugalingon, dili gyud na mahimo sa Dios. So ang Dios makit-an nimo nga dili pwede nga matawag nga siya ang tigpasiugda sa sala. Now, makita usab nato ang kining ikatulo nga objection batok sa God's decree mao nga mato diri nga giwala ang second causes, no? Or giwala ang kanang gitawag liberty. Giwala ang liberty o giwala ang contingency sa second causes. Now, diri apil sa gidikri sa Dios. Apil sa gidikri mao ang liberty. O sa diya mo decree siya, of course dili pwede nga mawala o dili pwede ma-forfeit, dili pwede
kana siya mahanaw. Gidekree niya nga apil sa law or sa iyang eternal law or eternal decree mao ang liberty of movements, liberty of thoughts. Apil ka na sa gidekree sa Dios. Og busa dili makaingon nga giwala ang kaning kagawasan. Unsa abot pasabot sa liberty? Ang liberty kini mao ang gift gikan sa Dios alang sa iyang mga binuhat, no? Usa kini ka gift, usa kini ka communicable attribute sa Dios nga iya originally kini ang liberty iya sa Dios kay siya raman ang tinuod nga adunay liberty. Unsa meaning sa liberty mao kini nga adunay kagawasan sa panghuna-huna o sa paghimo sa iyang gihuna-huna. Adunay kagawasan sa pagplano o pag-execute sa iyang giplano. O ang mong liberty meaning nga walay naga-influence, walay nagapugos, walay nagpugong o walay nagababag sa tanan niyang giuna-una o iyang pagabuhaton. Muna ang meaning sa liberty. Of course, gigamit ang word nga liberty interchangeably sa word nga freedom. Pero ang kining freedom o ang liberty ang definition nga atong gisulti na mao gyud kana ang meaning sa freedom o sa liberty. Pero dunay kalahian kining liberty. Kaning liberty muhatag lang ko og gamay nga ilustrasyon. Sama ba sa usa ka lugar or usa ka nasod nga under siya sa subjugation sa usa ka kalaban. Gisulong sa kalaban, gidunay invasion sa mong nasod. Unya na-invade ang mong nasod, ang maong nasod nawala ang iyang liberty. Tong former freedom niya nawala og atong former liberty nga naa iyang gi-enjoy kaniadto so wala pa siya gi-invade. Pahuman nga gi-invade siya, giwala ang iyang soberenya, giwala ang iyang kining self-determination, giwala ang iyang kaugalingon nga exist nga walay si bisan kinsa nga makatandog kaniya. Musa under na siya karon kay na dominate naman siya sa usa ka foreign power, ang iyang kaugalingon dili na siya makahimo og balaod niya kaugalingon, dili na siya maka-enforce sa iyang balaod kaniadto, ang tanan na dissolve. So nawala ang iyang freedom ug ang iyang liberty. Now, ang liberty nisugod kini sa dihang ang foreign nga nasod, foreigner nga foreign government, ang mga foreigners nga gikan ni ana, musugod ang liberty sa maong nasod nga atong gisgutan. Kung ang invading power buhian siya, hatagan siya sa kagawasan. Hatagan siya sa kagawasan, so pwede na siya karon nga musugod og usab sa kanang self-determination niya, musugod pag-usab sa iyang paghimog iyang balaod, pag-enforce sa iyang mga balaod, pag-elect, pagpilig mga leaders, mga officials, public officials, ug ang tanan nga iyang buluhaton ingon nga nasod gihatag na kaniya ang kagawasan. Mao na ang meaning sa liberty, giliberate na kaning mga words aduna gi relationship, liberty, liberation. So kana nga mga words adunay
interrelationship. So ang liberty meaning nga gihatag ang kagawasan sa pagdesisyon o paghimo nga dili na siya under no sa restraints sa kaning kanhing foreign invader. Walay liberty sa usa ka nasod, deliberate na ang maong nasod. Gihatagan siguro o kanang gitawag nga independency. So kana ang liberty ug ang freedom is absolute, while ang liberty is dili siya matawag nga absolute kay meaning do na may panahon nga dili siya at liberty, while ang freedom is lahi kana ang Dios gyud no ang matawag nga freedom kay walay naghatag kaniya ni ana, while ang liberty hinatag nga freedom or hinatag nga kagawasan gikan sa dominant nga power. Mao na ang meaning sa liberty. Now, ang tao wala gyud freedom ang tao kung imong tan-awon kay unang-una ang atong una-una limitado, ang atong imagination limitado, ang atong plano limitado. Ang atong plano taman ra gyud ang sa maabot sa atong imagination. Mo plano ta sa atong kinabuhi or mo plano ka sa kung ang imong anak unsay gusto nimo nga makabot nga kurso sa imong anak ini kadako, or ang imong anak mo plano sa unsay kurso, ikaw mo plano ka sa panginabuhian. Ang imong plano no, ang imong plano kini dependent sa kining limit sa imong huna-huna. Pananglitan, ang usa ka tawo mo plano, ang usa ka mangingisda mo plano, taman lang yun siya sa pagplano sa paghimo og iyang baruto, pahimog baruto or pagpalit og mga makina sa iyang pump boat niya sa dagat, mga himan sa pagpangisda. Taman lang siya. Dili pwede nga mo plano ang usa ka mangingisda nga mo plano siya og usa ka blueprint para sa building kay dili makabot ka na sa iyang plano. So ang una-una sa tao actually wa gyud total freedom kay limitado ang iyang una-una. Taman lang kutob sa maabot sa iyang una-una. Nanglitan na atong gi-illustrate nga fisherman or nanglitan sama sa usa ka panday sa usa ka balay ng karpintero. Ang plano sa karpintero sa mo hangad-hangad na siya anang himuonon nga kanang lugar nga diha siya mo himo og balay. Di gyud siya pwede nga mo plano nga ako mohimo ko og usa ka barko. Ang barko mo'y akong madaganon sa dagat. Kini nga barko kinahanglan nga dako sama sa Titanic nga barko. Dili pwede mo plano ang usa ka panday sa balay sa ang ordinaryo nga kining ordinaryo nga panday ni ana. Gumikan kay ang hunahuna sa panday taman lang gyud sa taman lang gyud ang iyang hunahuna sa pagplano sumala ra sa maabot sa iyang hunahuna, which is ang taman lang gyud in town sa paghimo og balay. So ingana ang tao no, aduna kitay liberty or aduna freedom ang tao, pero di gyud totally absolute among freedom kay ang atong una-una taman lang sa makabot sa atong una-una no. Anyway, bisan pa sa tanan nga bisan pa sa mga tao nga dunay dako kayong broad kaayo ang iyang education, bisan pa sa mga astronaut nga nagalupad sa tibuok sa outside sa space nato no, karon ang NASA adunay gipalupad nga daghan nga kayong satellites gawas sa atong dito sa outer space.
Ay ang ilang tanan nga plano, although mas taas-taas og abot ang ilang mga plano kaysa ato nga taman lang din sa yuta, pero sa gihapon limitado ang ilang tanan nga mga imagination, ang ilang thoughts sa kutob maabot sa ilang mga mata o sa ilang studies. Pusa dili sa kalibutan wala gyud total nga freedom. I mean sa freedom ang tanan infinite ang maabot sa hunahuna nimo, daghang infinite og dili walay limit ang mahuna-hunaan nimo, mo na meaning sa freedom. So diri sa kalibutan wala gyud freedom. Og samot na nga ang tao igo lang grant alang kaniya, igo lang gi-communicate, gihatag kaniya, gi-extend ang kaning liberty. Samot na nga ang tao tungod sa liberty hinatag lamang gikan sa Dios. Nga dili gyud samot na gyud nga dili gyud nga infinite kini, kundili limitado. So ang tinuod nga dunay freedom mao ang Dios, ug ang tao ang iyang liberty is igo lang hinatag og limitado ra gyud kaayo in taon kutob sa maabot sa hunahuna. Musa ayaw pagtuo nga aduna kita unlimited nga freedom or liberty. Limitado. Busa sa diha nga ang Dios nagahimo o naga-issue sa iyang decree sa eternidad. Wala pa man kita dito. Wala man kita dito. So unsa may gilimitahan or unsa may giwad-an nga og katungod nga tao, kinsa mang tawhana ang gikuhaan sa iyang kagawasan dito sa eternidad, wala pa man kita. Ay, dayon kini ang akusasyon is ang nawala daw ang contingency of second causes. Now naay primary sa causality, no, sa law of causality na primary cause o secondary causes, no. Ang atong bantayan nga dunay gitawag sa kasaysayan nga kaning deism. Kining deism usa kini ka no sa mga 18th century daghay mga deists. Usually ang mga deists ng mga tao kadtong mga philosophers o ang ilang bot pasabot nga sa ingani ang ilang tan-aw sa universe ug sa Dios nga ang universe daw mura na siya og kining dako nga machine or mura og to be more specific, mura na siya og wall clock or mura garilo sa atong kamot nga ang magbubuhat sa relo iya na daan nga gi-arrange, no, ang relo nga mutuyok siya 24 oras, unya dunay long hand ay short hand, unya dunay pizza automatic nga mabutangan og pizza. So inighimo sa magbubuhat sa relo, iya nang giset daan na tanan, giset ng kanang tanan, unya human nga maset na niya, iya dayon nang i-display na human naman ang relo, gi-display niya sa istante or kumbaga kung di ba ka ang kining wall clock nga samtang gi-display niya or kung paliton man og galing sa mga tao ang kanang relo mudagan ra nag-iya nga di na kinahanglan nga bantayan sa magbubuhat sa relo sa watchmaker. So ang kalibutan mura daw og relo or murag machine nga gibuhat sa Dios, unya giset na daan tanan, giprogram na daan tanan, unya gibiyaan sa Dios, murag gatulog-tulog lang ang Dios. Unya ang universe mutuyok lang sa iyang kaugalingon kay daan na nga giprogram sa Dios. So wa nay pakialam ang Dios kung unsay mga pangitabo nga sama niya. Kana mga kaigsuonan, dili kana biblikal nga pagtudlo. Kaya ang Biblia nagtudlo og ato kining masayran sa dihang moabot na kita sa doctrine of providence nga ang Dios
Siya mao'y nag-program sa tanan, of course, nga tanan nga butang, pero at the same time, iniuban siya sa iyang program. Siya mo'y aktor sa iyang program. Siya mao'y gahimo. Mura siya og kining scriptwriter sa usa ka movie or usa ka play nga gihimo na niya tanan ang script pero siya ra pud ang aktor, siya ra pud ang nag-acting, no? O walay butang nga nahitabo nga dili wala siya ni ana. Now, of course, mo na ang acting mismo sa Dios sa history ang tawag nato providence. Pero ang paghimo sa script mo kani ang tawag ang tawag nato sama ra sa gitawag nato kini nga script ang kaning doktrina sa doctrine of God's decree. Nga wala niya biyai ang kalibutan nga igo lang mo tunong sumala sa giprogram sa Dios kundi ang Dios mismo maoy naga-act in every moment, no, every tick of a clock. Ang Dios nagahimo sa tanan nga butang ug mo'y nagapamuhat sa tanan nga butang sa iyang personal mismo nga probidensya, sa iyang kaugalingon. Of course, dunay second causes, no? Adunay second causes. So mura na siya og kining mura pud na siya, although ang Dios mo ay nagabuhat sa second cause, third cause, ang Dios mismo doy personal involvement ang Dios diha. And yet wala mawala ang second, third or fourth cause kundili naa lang gihapon kana kay mura na siya og domino effect ang hitabo sa diri sa kalibutan nga pananglitan dunay domino nga na upright nagatindog nya ilon linya nimo or house of cards mura nga na ba nga kung tandugon nimo itumbahon nimo ng una muanam pud katumbang ikaduha ikatulo ikaupat hangtod nga tanan matumba sumala sa arrangement sa maong domino. So ingana ang panghitabo diri sa yuta nga ang tanan nga panghitabo igon ang resulta sa previous nga panghitabo. Dunay cause ug dunay effect. Unya katong effect mahimong pong cause siya sa another effect. No, ang effect mahimong cause sa proceeding nga effect. So wala giwala kana. Kung dili sa iyang decree ang first, second, third, fourth, fifth, so on and so forth, ang tanan gid apil sa decree sa Dios. No, bisan sa mga butang wala nato gidahom nga may tabo, sa mga gitawag nato aksidente, wala kana giwala. In fact, gi-establisher kana sa Dios nga mga butang, nga mga panghitabo. Meaning nga naana dunay gitawag nga accident sa ato nga part, pero sa Dios wala aksidente. Sa second cause third cause, fourth cause, ug ang nahimong cause effect ra man pud na siya sa previous nga cause. So nado na second, third and fourth cause which is in turn mahimo ra gyapon sila nahimo silang effect sa previous nga cause. So walay butang nga sa decree sa Dios nga giwagtang ang second causes na gyapon dunay liberty, duna tanan walay giwala unya walay na violate nga will sa creatures sa Dios. Ang tanan kanila nahatagan sumala sa liberty nga gigrant sa Dios kanila. Og sama kini sa nabuhat kang Ginoong Hesukristo sa Acts chapter 2 verse 23, him being delivered by the determinate counsel and foreknowledge of God, ye have taken and by wicked hands have crucified and slain. Kinsa man ang nagbuot ang Dios by the determinate counsel and foreknowledge of God. Kinsay nag-crucify kang Christ? Ang mga tao, ang mga dautan. Kinsay nagpatay? Dili ang Dios, ang mga dautan.
Matthew 17:12, but I say unto you that Elias is come already, and they knew him not, but have done unto him whatsoever they listed. Likewise shall also the Son of Man suffer for them. So, daan ang gitagna nga maabot si John the Baptist mo si Elias dinhi unya daan ang gitagna nga ang anak sa tao muantos og mamatay og ilubong og mabanha. Acts 4:27, for of a truth against the holy child Jesus, whom thou hast anointed, both Herod and Pontius Pilate with the Gentiles and the people of Israel were gathered together. Verse 27, for to do whatsoever thy hand and thy counsel determined before to be done. So ang Dios mo'y nagdetermine og ang naghimo sa maong pagpatay kang Jesus Christ o pagibato kang Jesus Christ. Ang nakigbato mo ang mga si Herod o si Pilato o mga Hintil o mga Israelites. Pero ang tanan nga ilang gihimo sumala sa gideterminadaan sa Dios. Mo kana ang decree sa Dios sa iyang tanan nga plano. John 19:11, Jesus answered, thou couldest have no power at all against me, except it were given thee from above. Therefore he that delivered me unto thee hath the greater sin. So, kini mga kaigsuonan, kining gisulti diha ni Jesus Christ, gisulti niya kang Pilato. Nga si Pilato, ang pana kang Jesucristo, kung hari ba siya o niya, o sa diyang wa siya gitubag ni Jesucristo, nangutana po siya kung doon na ba'y sala si Jesus, unya sa dihang wa siya gitubag ni Jesucristo, ingon siya, wa ka ba kabalo nga doon ako'y gahom sa pagpalansang kanimo. Mo ni tubag ni Jesus nga wala kay gahom, bato ka nako, gawas kong gihatag kini kanimo gikan sa langit. Busa mas dako ang sala niya nga mooy nagtugyan kanako nganha kanimo. So ang mismo ang gahom sa mga civil magistrates gikan sa langit. Walay gahom sila kung dili ka na gigrant. Dili nga tugot, kung gigrant yun, gihatag kanila sa Diyos. Proverbs 16:33, the lot is cast into the lap, but the whole disposing thereof is of the Lord. So, ang butpaso kaning ripa, doon na sila'y, sa Old Testament, doon na sila'y game, or doon na sila'y, kung naa sila'y gustong planohon, so mura ba og kwarta ba nga hari o korona. Kung hari dirita sa tuo, kung korona dirita sa wala. So ingana ba nga doon na ripa. Kung naa sa kaning sa tunga-tunga sa duha ka nagsangangal nga dalan nya wa kahibalo asa moadto. So muhimo kag ripa ang coin itos nimo sa taas niya. Pagtanaw nimo nga hari o hayang diri ka sa tuo, kung kulob or korona diri ka sa wala. Mo kana ang para kanato kana murag chance, pero alang sa Dios ang tanan, ang Dios mo'y nagbuot. So wa pa gana na dititos kahibalo o gituyo na daan sa Dios kung unsa ang mugawas, unsa ang mo'y naa sa atong kamot, kung hari ba or korona. So kana mga kaigsuonan, mo kana ang atong exposition karon sa kining Westminster Confession of Faith 1647, chapter 3, section 1b. Matud pa niya, yet so as thereby neither is God the author of sin, nor is violence offered to the will of the creatures,
nor is the liberty or contingency of second causes taken away, but rather established.